Bakit? Bakit? Apaya. Bakit? Madipay. Apaya. Apay, uging-uging ka. Agagapuan. Ki, nagapo garod yung pagdalikanan bakit? Ampay. Dati banbantaya ati chay. Sus Nga apo. po, ki, mabalbalinsan bakit? Nya, Nakarain pay. po. Nya ngayon ang oras nga maturaw ba? Amo ngay. Hina? Nakarain pay, pilitin nga paturugan. Nga po bakit? Ampaya Paturugo gami. mo na, apura, basta bakit? Tanay urgent ato yun bakit? Ampaya gami. Basta, nagsubli damdama, paturugo mo na. Nya bakit? Bakit? Nya, katurugay? Apaya ka duman na magkano naturugan. Madipay ni agdididi. Maturog ka na, anak. Oh. Ay, ako, maturog ka. Maturog ka na. Apaya gami no maturog. Basta garod ba kahit Tanay. Basta. mabalinin ba kahit tadya banbantayat di pagdalikanan. Ano adaya gami? Tadya advice ng Kilberteng. Nga? Basta. Actually, at damdama, purang nga paturugan na. Ampaya gami. Paturog. Paturog. Diba? Ako ba kahit? Tulog na, bibi. Uga. Purang nga paturugan na. Apo. Paturugan, paturugan. Error mo lahat tagaminan ata. Ano niya ta pinalumong? Basta, pagragsakan ta dato'y bakay. Dek nga duwa. Kamukat ka tiyan mo. Maturog ni Edward. Maturog ni Edward. Na bakay? Nakaturugay? Haampay ni, nakamulagat. Nakaturog mo tayo? Na po? Ampay gamin. Kita mi bakay? Nagaangom to'y bulong ti marunggay na una ng Kilberteng ni sabit ko ti pagdalikanan bakay. Nabay ko ato'y nga pambantayo din bakit nagaangom ni. Taman, ikaw na ng Kilberteng no nagango ka no dito yay. Mabalinin bakay. Nga. Nagaangom bakay. Talna ka man. Maasi kamot din kanay matagal nang hindi bakay. Mabalinaw. Si pagpaturugan. Awanan ka nga umasa ta. Close road. Nasa road. Ay naapo bakay. Mabalin mo ti ditorno close road. Ay naapo niyan. Pa nga nagregreg. Ay naapo na agrigregin bakit nagitibulbulong na na nagregregin bakit ay na ay na apo bakit talaga nga mabalinain bakit iso nga pura mga paturugan ni Balong Ay bangon bangon. Bangon bangon. Simo to Anak ka ng